Kindergarten, Packet 1, Learning Experiences, Day 3. Maayong buntag mga bata! Si Ma'am James Lee di Aini, ang inyong magtutudlo karong adlaw. Ganahan ba ka makatudog mga bagong pagtulunan? Dali, magsugod na ta! Ang tumong sa pagkaton karong adlaw kay adunay uban namo nga miyembro sa among pamilya nga nagsugod sa letra nga C, S, K, ang pangalan ug apelyido. Pero sa dili pa kita magsugod sa atuang buluhaton karon, mag-ampo una kita. Nun namong amahan, kami nagadayeg ug nagaampo kanimo. Salamat sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo. Sagasa sa kinabuhi ug kahimsog sa panglawas. Giyahi kami karon sa among pagabuhaton. Amen. Kinsa gani ang sakop sa inyong mga pamilya? Kamu ba tanan nagpuyo sa usa ka balay? Kinsa ang wala nakuyog sa inyong nga balay? Unsa ang sinugdanang letra sa pulong nga kuya? Unsa ang tingog sa letra nga K? Sakto! Nakahinumdum pagyud ka. Para sa ikalimang buluhaton nga mao ang unsa nga letra? Dama ang mga mosunod. Card nga adunay dako o gamay nga letrang S, K ug C. Og luwad o Play-Doh. Ibutang ang card nga adunay gamay ug dako nga letrang S, K ug C. Ipangutana sa bata kung unsa kini nga letra. Ipasulti ang tingog niini. Pahataga ang mga ngalan sa butang ug hulagway nga nagsugod niini nga letra. Ipaporma sa bata ang mga letra gamit ang luwad o Play-Doh. Unsa ang mga letra nga imo nga giporma? Unsa ang tingog niini nga mga letra? Paghingalan o mga ngalan sa butang o ngalan sa tao nga nagsugod sa letra nga S, K, o C. Very good! Hatagyo ni makapakpak ang imong kaugalingon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Karon, mangantaon na kita. Ang atong kantahon mao ang Dakpa ang Bituon. Ang tono niini kay pareha sa tono sa kanta nga Catch a Falling Star. Dakpa ang Bituon. Dakpa ang bituon, isulot sa bulsa, ayaw-ayaw ang tanga. Dakpa ang bituon, isulot sa bulsa, ayaw-ayaw ang tanga. Dakpa ang bituon, isulot sa bulsa,
nga maayo nimo mo kanta. Karon, aduna usab kitay buluhaton. Ug para sa ikaunom nga buluhaton nga mao ang luwad nga numero, andama ang mga mosunod. Card nga adunay numero 0 hangtod sa 3. Og luwad o Play-Doh. Ibutang ang card nga adunay numero nga 0 hangtod sa 3. Ipangutana sa bata kung unsa nga numero ang naa sa card. Ipaporma sa bata ang mga numero gamit ang luwad o Play-Doh. Paghingalan o mga ngalan sa butang o ngalan sa tao na nagsugod sa letra nga S, K, o C. Congratulations! Nakaila na gid ka sa mga butang o mga pangalan nga nagsugod sa letra nga S, K, o C. Ug nakabalo na pud ka sa numero 0 hangtod sa 3. Kania ang imong buluhaton. Ang unang buluhaton mahitungod sa unsa nga letra. Ang ikaduha nga buluhaton mao ang luwad nga numero. Pag-ampo pasalamat para sa mabungahong oras sa pagkat-on. Ginoo, daghang salamat sa kahibaw nga imong gihatag kanamo. Diin among nasabtan ug nakat-unan ang mga leksyon karong adlaw. Amen.